So, good morning guys, mayong buntag no. So, nang harvest mi karon. Kuan ako sa Kibindurian. Buntag. Yes, kap diri. So, first time na ko ni na-experience ngayon ani kakusog. Nakibi no. Pin, ano diri? Oh. Ay diri ba? Now. Oh. Snow na. Oh. Oh. Pwede ta mo negosyo di halo-halo. Oh. Oh, no. Oh, pila man ka kilo mo ah. So, kaduha na mo itagak na sa captain oh. Muna na ipang kuan niya. Kaduha na mo na umana may pang harvest no. So, oh na oh. Oh, lalo. Oh, lalo no. Oh, cha. Oh. Advice karon guys no. Yun. Sa mo advice? Ang advice na ko karon sa Gusto nang tingo. karang nagkuan, karang na balak na mo adto diri. Ayaw sa mo adto diri ron. Oh. Magto mo diri mga April na. Oh, pakita palibot. Dito. Kalit ta. Oh. Para Tilaw ino bin. para Tilaw ino. para man. Oh. So nang harvest big siron. Ini duit kidang belum na dia. Loh. Ay kupensa dia. Unsa man ka? Pensa isi kupensa. Jago kayo guys. So karon mo ni ang last na mo nga pagkat ni Kap no. So puno kay ang barko nga among dala karon og sisi. So kami ra ang nang harvest karon, ang uban nang uli na oh. Makita niyo palibot. Wa mo kita og mga barko. Amo alang power kini among barko. Oh, ayaw, ice ako anang ice. Kaya parang mak usam ni siya. No? So, papakita niyo ang palibot no. Tanawa. So di pa mi muuli ron. Kaya di makita ang agianan sa dagat. Nya gamit kay itong mga protective gear oh, buratag na sa Russia. Di ba? So power kay ni. Oh. Mo ni akong first time na akong experience nga inaani kakusog ang snow diri sa Hiroshima. So today is December 23? December 23. So 2 days na lang Pasko na. So spirit of Christmas no. So balik ta diri. Oh, balik ta. Pin. Tagay silang mga greetings. Shout out sa taga sa Abu Dhabi. Shout out dia kay Paan Saudi. Dili taga Abu Dhabi to, nakalimot is pangan basta Fernandez. Si Jan Fernandez. Oh, Jan Fernandez no. Huh? Si Jan Fernandez no, shout out dia Jan. Niya sa mga followers na tutanan. Mga followers na Saudi, sa Qatar, sa Kuwait, sa Tibok Middle East, o sa India, Philippines, grabe. China. Tanan naman ng kuhanin mo, geography. Oh, So yung ani ang kinabuhi sa usa ka OFW diri sa Japan. So busa katong mga gusto mag-apply, magtrabaho og Japan, dapat anda mo, ready mo. Unsa inyong sagubangon no? Kaya bisag dili pa mo magtrabahay og sisi, maka-experience mo gyud nani, no? So mo lang to akong ikastorya no sa inyo ha. Mo ni realidad. Realidad ni. Daghang kay niingon pag makarang Japan daw hayahay o dali hayahay o. Ang hayahay katong naghubo. No? Pero nindot gyapon kayo i-enjoy nimo ang trabaho bisag lisod. Muna ay first thing naganahan ako nga enjoy ang trabaho. Love your work. Thank you sa mga nag-follow na mo, sa mga paano po nag-follow na mo. No? And please share this video para ma-inspired ang uban nga magtrabaho no. Good morning mga buntag sa tanan. Ani na po si Louie TV, uban ako si Kibindurian no. So, human namig pang harvest og talaba. So, ako ipakita ninyo ang palibot. So, no? Feel the snow. Oh? Di ba? Dapat i-feel yung snow. I-feel ano ba? Oh. Nakibin no. Tawa guys, grabe, di mo kaya. Pero kira. Laban Japan ng Japan. Yun na kung kaon. No? So, mo ni ang kahimtang karon, sitwasyon karon diri sa Hiroshima, Japan. Tagaanta mo weather update no. So
O natay mga safety diha nga kuan, burata kuan. Wa kay nay tugnaw, partial ra na, no? O kita niyo snow. Kay sunan, ako ipakita niyo no, oh. Say kahimtang karon, kurting kusuga sa snow diri sa Hiroshima, Japan. Tan-awa. Ano, oh. Oh. So katong gusto magbalak og Japan, yarang realidad. Oh, dili na uwan diri sa Japan mag-uwan og snow. So diri sa Hiroshima, ang snow diri dili kay kusog, pero first time na ko na experience karon inani. Inani siya ka kusog. Oh. Snow na nung sa naman taong tani. O di ba? Nya ato na ko dito balik sulod kay pakilit ko kay kusog na kay babasa niya ko no. So salamat kay sa nag-follow naman no. Salamat kayo, salamat. Oh. Don't forget to follow Lloyd TV. Kasintog na, sige, birada lang yan po. Birada ka po. Amping tanan. Amping tanan, amping. Ang nasa mo taga Japan. Amping mo taga Japan, inuwa na. Wala na yung panay ice. Okay. Bye-bye. Amping tanan no.